We need to be aware of our frailty. Kinahanglan nga makaamgo kita mga kaigsuonan ning tagna karon sa kapuntagon sa ato ang kahuyang. Ang hari nga si Salmista David, nag-ingon siya sa iyang pulong nga pahinumdumi ako Ginoo o pahibalo ako Ginoo sa akong katapusan o sa gidugayon sa akong kinabuhi. Daghan kanato nahibalo nga mamatay, pero wala ka masayod kung ano sa ka mamatay. Kitang tanan mga matay, pero ang wala nato may sayran kung kanusa kita mamatay. Sa panahon ba nga batanon pa ka, o sa panahon nga matigulang ka, o sa panahon ba nga maayog kag lawas, o sa panahon ba nga magdaot ang imong lawas. Pero wala ka masayod kung kanusa gayon ang insakto na adlaw utak na sa imong kamatayon. Sama ni Salmista David, wala usab siya masayod kung kanusa moabot kaniya ang kamatayon. Hinungdan nga mao kini ang iyahang gipangamuyo sa Ginoo nga pahinumduman siya sa iyahang katapusan o kung unsa na lang unsa kadugayon ang iyang kinabuhi. Matud pa niya, sayri ako kanusa matapos ang akong kinabuhi. Igsoon, importante nga masayod kita o atuwa nga masayran nga matapos ang atong kinabuhi. Dili man nato may baluan kanusa ta mamatay. Pero kung kahibalo ka o makamatngon ka sa imong kagulingon na ikaw mamatay, magkinabuhi ka nga adunay pagpangandam sa imong kalag inigbiya nimo niining kalibutan. Adunay usa ka panultihon sa mga Hudyo. Ingon pa sa panultihon sa mga Hudyo, every man knows he will die, but no one wants to believe it. Ang matag usa nasayod nga siya mamatay, pero walay bisan usa kanila nga mituo niini. Daghan siguro kaninyo diri nga nasayod mamatay. Pero wala mo tuo. Nga naman, kay kung nituo ka pa nga ikaw mamatay, magkinabuhi ka unta nga makapahimaya sa Ginoo. Magkinabuhi ka unta nga may kahadlok sa Ginoo. Kung nasayod ka pa o kung mituo pa ka nga ikaw mamatay. Igsoon, klaro kayo ang gingon sa pulong sa Ginoo. Sa Isaiah kapitulo 64 versikulo 6, we all do as live, o we all do fade as live. Kitang tanan mahanaw, kitang tanan mangalaya sama sa dahon. Kaya balungan ang dahon ng kahoy o bisan kung sa nga dahon, mahimong mutungha o mo dahon ang mao nga kahoy. Pero moabot ang takna nga kana siya mahulog gikan sa sanga. Inig kahingkod na sa mao nga dahon, siya malaos. O unya siya mahulog. Nga nagtimaan nga siya bulag na sa iyang nga lawas. Inana pud ta. Inigabot sa panahon, kita malaos o kita mamatay. Kung ang daon natigulang, una siya mahulog siyang punungan, posible usab na mahulog siya nga dili maabtan o katigulang sa dahon. Sa unsa nga panghitabo o pamaagi, kung kana siya kaunon sa ulod o kung kana siya magdaot, siya mamatay o mahulog, bisan dili pa siya tigulang. Mga igsoon, ayaw pagsalig nga batanon pa ka, kay pwede ka nga mubiya na ining kalibutana. Nothing is so certain as death, and nothing is so uncertain as the hour of death. Wala na'y mas sigurado pa sa kamatayon. Kitang tanan, mga matay, musugot ka sa dili, madawat nimo o dili, mamatay ka. Pero ang pinakasubo nimo una-unaon, wala ka masayod kung kano sa akin ni maabot sa imong kinabuhi. Ug unta, pangandaman nimo kini. Kay wa ka man masayod kung kano sa ka mamatay. Ayaw pagsalig, o ayaw pagtuo nga ikaw dugay pa mamatay. Kay wala ka man masayod kung maabtan ka ba sa kadugayon o mahanaw ka sa makadiyot o sa dali nga panahon. Daghan siguro kaninyo diri wala nagunahuna nga siya mamatay. Pero igsuon, moabot gayon ang takna nga biyaan nimo kining kalibutan. Sama sa kong ginaingon, mura kitag mga langyaw, mga bisita, mga strangers, mga dumudungong ning kalibutana, whether you like it or not, mubiya ka ning kalibutana. Sama sa mga mibisita kanimo nga mibiya usab ning kalibutana. Kita
mubiya usab nining kalibutan. Apan ang wa nato masayran kanos kita mamatay. Matud pa, kung gapatad ka og luto, ang tsansa nimong mudaog 1:4 million. Inana kalisod ang pagdaog sa luto. Pero ang kamatayon 1:1. Mamatay gid ka, mamatay ko, mamatay kitang tanan. Sirinan nga atuang gihayaan dria namatay, inaana po ng atuang masinatian, mamatay usab. Pero tama ang panultihon sa mga Hudyo nga kitang tanan nasayod mamatay, pero walay bisan usa kanato nga mituo. Igsoon kay kung nituo ka nga ikaw mamatay, siguro tagaan nimong pagtagad ang imong kinabuhi, unya human sa imong kamatayon. Pero daghan sa mga tao ning kalibutan nagkinabuhi nga daw murag walay kamatayon. Nagkinabuhi nga murag siya gyud tag-iya anay ang kinabuhi. Nagkinabuhi nga nagpatuyang diya sa kahilayan, nagpatuyang sa pagpakasala, nagpatuyang sa pagkinabuhi nga wa man lang nagatagad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Hinumdumi igsoon. Kung wala pa'y Ginoo, wala unta ka ning kalibutan. Ang imong kinabuhi usa ka timaan nga adunay Dios og timan-i nga kanang kinabuhi iya kanang bawion gikan kanimo. Busa pangandami ang imuhang kalag human sa imong kamatayon ug mapangandaman lang kana pinaagi sa imong pagtuo kang Hesukristo nga imong Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi. Kay kun ikaw dili mo tuo kaniya ug dili magahatag og pagtagad kaniya diha sa imong kinabuhi, sigurado mapildi ka gayud diha sa imong kamatayon sa espirituhanon. Sa ako nang gikaingon sa mga pipila ka mga preaching nako ning mga milabay na mga adlaw, adunay duha ka klase nga kamatayon, ang kamatayon sa pisikal ug ang kamatayon sa espiritual. Musugot ka o sa dili kitang tanan makasinati sa kamatayon pisikal, kay kitang tanan mga matay manggayod. Gawas lamang niadtong maabtan sa pagbalik sa Ginoo. Pero kung dili ka maabtan sa pagbalik sa Ginoo, mamatay ka. 1:1. Pero ang ikaduha nga kamatayon, igsoon, pwede ka nga makaikyas ni ang kamatayon espirituhanon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 3:26, ingon niya, for the wages of sin is death. Kay ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Ug nasayod kita, kitang tanan makasasala, walay bisan mo sa kanato nga walay sala ning kalibutan. Ug ingon ang pulong sa Ginoo, ang bayad niya na kamatayon. Kamatayon espirituhanon. O ginumduman nato ang Biblia nagtudlo og duha kamatang sa padulngan sa tao kung siya mamatay, langit ug impyerno. Ang ipadayag 20:15 nag-ingon, ang tanang kansang ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, siya igatambog sa linaw na kalayo. So dunay kalayo, dunay impyerno. Ang bahin sa pagpakasala kamatayon ug kini nga kamatayon mao pagkapukan sa imong kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalong. O baho kanay hinungdan na iyang gipadala ang iyang bugtong anak na si Jesucristo kapin 2,000 na katuig ang milabay. Kay buot niya nga ikaw dili mahiadto sa impyerno, dili mahiadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Ang 1:3:16 ang ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod diana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron tanan nga buto kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon ug kinabuhing walay katapusan. Igsoon, wala gayoy makatabang kanimo aron ikaw makaikyas diha sa pagkapukan sa imong kalag gawas lamang ni Ginoong Hesukristo. Dili makatabang kanimo ang imong silingan, ang imong minahal sa kinabuhi aron ikaw makaambit og kaluwasan. Dili makatabang kanimo ang imuhang maayong binuhatan. Dili usab makaluwas kanimo ang imong iglesia o ang akong iglesia o si bisan kinsa nga iglesia. Dili makaluwas kanimo kay ang gisulti sa pulong sa Ginoo si Hesukristo lamang ang makaluwas kanimo igsuon. O gawas kang Hesukristo, wala na ilain. Kay kung doon na pa'y lain na pamaagi sa kaluwasan, mahimong kawang ang iyang pagpadala sa iyang bugtong anak ngayong kalibutana. Kay naman day lain pamaagi aron ka maluwas. Pero nakita sa Ginoo nga walay lain pamaagi aron ka makaambit sa kaluwasan. Hinungdan nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak na si Jesucristo aron makabaton ka og kaluwasan. Ang Hebrehanon, Kapitulo 9:27, and it is appointed unto man once to die, but after this, the judgment. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, tapos niya na hukman siya sa Dios. Wala na'y pagbalik igsoon. Gusto ka mo atog langit?
Siguro kung interviewon mo nako kung gusto ba mo matog langit, wala siguro isa sa inyo ang dili gusto matog langit. Pero kumusta ang imong kinabuhi igsuon? Daghan ka nato o siguro kitang tanan gusto matog langit. Pero kung sukaon nato atong kinabuhi ug ang pagkinabuhi nato ning kalibutan na sukwahi sa migawas sa atong baba nga pulong. Gusto ka matog langit pero ang imong mga lakang, ang imong mga pamaagi sa pagkinabuhi ning kalibutan mo adto sa impyerno. May ka judgmental bangkay ka pastor. Ang pulong sa Ginoo naghukom kanimo igsuon. Ug igo lang nako nga gisaysay ang pulong sa Ginoo. Mahimo nga tamayon ninyo ang pulong sa Ginoo nga ako ang gipamulong. Pero timani, maabot ang adlaw ug ang panahon nga mahigmataon niya mo nga ulahin na ang tanan. Wala na'y pagbalik. Kung mamatay ka, wala na'y pagbalik. Kung nagtuo ka, nga kaya kaluwason sa mga tao nga nabilin. Makaikyas na sa kalayo, dili igsuon. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ang tao mamatay, makausaw, guman niya na paghukom. Sa ako nang gikaingon, diriya walay bisan usa kanato nga gusto nga but-an ang atong kinabuhi. Walay bisan siguro usa kaninyo gusto diri ang abutan kung asa sa gupuyo. Kinsa iyang maminyuan, kinsa iyang mabana maasawa. Wala. Pero anong inikamatay nimo gusto man kang abutan sa uban nga paatuong kag langit. Kay daghan diri ang nagtuo nga kung si ampuan sa maluwas, igsuon ang kaluwasan. Maangkon lang sa buhi pa ka dili nitong panahon nga mamatay ka. Kaya pulo sa Ginoo sa Juan 1:12 sa tanan nga mituo midawat sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. At pangutanan ako, naabay patay nga makahimo sa pagtuo sa Ginoo? Naabay patay nga makahimo sa pagdawat sa Ginoo? Kinsa lang ang makahimo sa pagtuo sa Ginoo, pagdawat sa Ginoo? Katong buhi. Dili katong patay. Kung kanang tawhanan na matay, o unya ang iyang kinabuhi, wala mamao, ni atong buhi pa sa wala na kay mahimo ana. Wala na kay mahimo ana ng mga buhi. Kana kumutuo kag Biblia, kaya Biblia nag-ingon sa Hebreano 9:27, ang tao mamatay makausaw human ni ana paghukom. Pero kung lahi nga Biblia ang imong gibasa, pwede nimo lang tuuhan. Pero kining akong Biblia, mao nay gitudlo sa Biblia ang tao mamatay makausaw human ni ana paghukom, judgment alam kaniya. Wala na kay mahimo. Di sa pag-usaw ni ampo na kay kung buot na siya maluwas, katong buhi paunta na siya, iyan ang gidesisyonan niya siya kinabuhi. Gusto ka nga dili butan sa itong kinabuhi, pero ini kamatay na to, ang ubang tao magbuot para maluwas ka? Manay hinungdan, nga nung dagang tao, di mga lagad sa Ginoo, kay anyway, ini kamatay na ako, maluwas yapon ko, kay doon ako yung mga minaal sa kinabuhi, nga mag-ampo sa kuha, o magpaampo sa kuha. Usa ka pagtulunan, nga grabe ka deceiving. Igsuon. Basuko mo na ako, pero sugin lang gid mo na ako unsang kamatuoran ug unsang gitudlo sa Biblia. Death is our universal fate because of our first parents, Adam and Eve. Ang kamatayon mao kini ang padulngan sa tanang tao ning kalibutana tungod sa ato ang amahan kaniadto nga si Adan ug si Eve. Si Eva nga nakasala diha sa Garden of Eden nga siya misupak sa Ginoo, sila misupak sa Ginoo. Sa diha nga si Adan namatay, kitang tanan nangamatay tungod sa sala. Ug walay lain may makaluwas kanato. Hinungdan nga mao kini ang nakita sa Ginoo nga pamaagi nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron ka maluwas. Pero dili buot pasabot igsuon. Naapil ka sa kaluwasan kay si Jesus Christ ipadala sa tibuok kalibutan. Dili na mao. Kung dili di mo ilhon si Jesus Christ niya si mong kinabuhi, wala kay labot sa kaluwasan. Kay kadto lamang mituo, midawat kaniya, mao'y makahambit sa kaluwasan. Everyone who is born into this world will also have to live it. And for most people, their deepest instincts and convictions tell them there is something beyond the grave. Sa diha nga ikaw kamatyunon na, bukang nato, kanang gitawag 50-50. Yan imong mahinuklugan sa imong kagulingon. Nga dunay laing paingnan. Unang uban, mutyabaw kay dili pa siya andam mamatay. Ang uban magpatawag og laing nga mga taong mutabang kaniya siguro sa pag-share sa iya sa kamatuoran. Kay nasayod siya nga iyang kinabuhi wala na mao ning kalibutan. Ayaw na nahulata.
nga sa diha nga ikaw 50-50 na dito pa ka makarealize imong kaugalingon nga duna di ay lain paingnan inig mamatay. Ano dili man ang mo buhaton niya itong maayo pa kaglawas, niya itong tarumpay mong lawas, niya itong naa pa kay panahon unta sa pag-alagad sa Ginoo.